Hi guys, nakasud lagi palit mami ato sa bugo. Naglakaw siya. Nakuya to eh. Hi guys. No. Tanong na mo guys. Tanong na mo. Daghan kayo. Wala mo gitanong guys. No? Daghan. Namunga. Nalibunga. Ate. Flying kiss. Ay, sabong among kanding, guys. O, napay siya, guys, oh. Kaya naipon sa kanding tree. Namin lula. Lula na. Lula. Kaming tanda na. Tulog. Yo, bibi, oh. Bibi. Iring pa yun. Sigbag-in. Morning now ni Chiska, guys. Sigbag-in. Hi guys, nay usa ka ere, musig bag-id pag yun. Hey guys, si Nicole na di ba sa sidewalk doon sa terrace. O sige guys, abot na ko dito sa sagingan guys. Okay guys, mato ko sa ere. Mato ko sa ere na sige bag-id. Pariha ka Chiska. Chan. Ere na sige bag-id. Si Chiska nalo. Guys, nanago ang mga earring sa balay. Lalulaan na. O sige, bye. Guys, papa ni mami, guys. Kada mo ba? Ito sa pusa. Si Nay, parihan na ang Chiska, guys. Pre. Wajo sa kusa, usa ka iray lalagaon. Usig na pa to. Nakakita kong usa ka ring na andre. Chan. Is ang iring usik sa kanon na oh, yatitod oh. Chan. Usik yatitod na. Yatitod ang may pakaon. Chan. Si mami tambok kikoy Coca-Cola. Chan. Nangita siya og kwarta. Okay guys, bye-bye. Tawag kita kwarta aro sa Facebook.